Hi guys! Good morning! Nakaligo na ako and mag-breakfast kami ni Sherwin. Masarap ang ulam namin. Eto, nakabuhay-hay ang buhok natin ngayon. Medyo mahaba na ang buhok ko mga sis. At saka, I'm so beautiful my hair. So, kung straight siya, lalo akong gumanda. Oh my God! So, eto, hintayin natin na hanggang dito ang ating buhok. Saka natin ito ipa-straight, no? Straight talaga siya. So, eto, ang almusal namin. Ako, ginuko ang langaw, mga sas. Dapiniritong kuan, ito ang mga isda na binigay ni Mami Vic. Maraming salamat talaga, Mami Vic, for the blessing, lahat ng mga blessing. Thank you so much. And, eto ang saging. Paano kaya ito gawin pag, banana shake? Ano ba ang kuan, ang mga sangkap para sa banana shake, no? So, ngayon, ay, kakain na kami. Ay, nabib, sige na, dana na kay para, ato na dahin ta kay, ato si Sherwin karon dito sa balay ni Mother Earth. Kukunin niya doon ang baka kasi nandoon ang baka. Si Father ang tigway-tigway sa baka, no? So, eto, ito ang ano natin. Ref natin. Ayun ang isda. Binaba ko ang isda para mahumog siya para yun ang ulam din ni Sherwin mamaya. Eto ay pungag na siya. Ano ba sa Tagalog ang pungag? Pareho na kami, no? Oh, di ba? So, eto, eat na tayo, guys. And, aalis tayo ng maaga. Mag-upload tayo ng maaga para makauwi rin ako ng maaga. Eto. So, pre na, babe. Amen. Kaon na taon niya na may bulad. Kani siya nga bulad, mao ni siya akong gipalit adto sa hinguog. At saka may natira pa. Ayan, binigyan ko si Auntie Nessa at saka si Luy. Hinati ko 'yan. Tapos, yung binili ko na isa, binigay ko kay Mother Earth. Ayan, kain tayo, guys. Eto, nakakain na si Mingming at saka yung mga dog. Inuna ko talaga sila para dili magsabaay. Kaya nga no, magselos sila kung kakain kami tapos sila hindi pa sila kakain, di ba? So eto, kakain na tayo mga sis. Magkinamot ako. Bagong ogel si Oka, ha? Kain pa. Bulag. Lami ang bulag. Nya. Dili kayo siya tanto parat. Ang bakaon niya, dito mo dalon, no? Diya. Ha? Diya dapat ibabaw yapon? Ha? Kay dalhon na to diri kay si Papa biya nagtigway sa the past few days. In English ang bayot. Mga unta, kanan. Apel ang mga dug, ako nang ipambahugang. Butaan mo ito sa mga maan. Mabutaan mo yung nila. Butaan ko yung matutoy nila. Aba, isda yun ha. Paano yung mga unya ha? Una lang siguro ni mo na. Manok ra ko tutuon. Ha? Durag ko manok ra kay mga usin oil. Ang? Suka. Mapayat ka ito? Iban na pala ganay. Ang suka o. Langaw, oh. Opo. Ako bilan na udan nila na amkan una. Ha? Bilan tutuon ang kulawan o tutuon. Ang baboy, bahagi unya ha. Isa na kabawagan nga hapon na. Bahagi karon sa udto. Kaya siya. Kaya magpalit ko sa bahog unya. Bahagi biya na sa udto. Sa magdahi na magtambok. Dagko.
No? Please, may palitan. Road ma. Ha? Please. Ito ka, Pidge. Ayaw takot. Google hawk. Hmm? Cuma masilit itong bahog ng mga page kaya to. Asa? Umot lang ang bahog ba? Sinahan nila. Mutoy. Mutoy. Ay, ito nga bahog. Ano ang bahog? Diyan yung ibutang sa kuan. Dali sa takot ito. Kuan. Liwin man to. Ito Di man na pwede, di na na pwede liwin kay dagko naman. sa hopla. Hindi nga sa taho, pollard, anak. Mga unta. Kamay ka nung dito bahaw. Na. Ay bahog. Da. Kadiro? Nga naghiwat na mo. Agyukan mo dani? Gasal na ah. Agyukan ni mo? Ato mo po. Salamat. Tanti ko din nila din na. Tapos na kaming kumain. Maraming salamat guys. Umulan na naman. So very bad ang panahon. Ito. Ayan, umulan. Tapos ang tubig ay lubog. A few moments later. Sige na. Paalis na kami mga sis, mga people. Kay anong oras na? Ito, umulan. Dali diha ay pagsali dugay-dugay kay andi diha taka latoson. Andi na pa yung di kinag-alindahaw. Ang akong payong gidala di ay ninila ni Utik. Si Utik or si Iglot ang nagdala. Kagabi ako na ni siyang gidala diri. Ya kay mother ako nang giuli. Asam tag-agi-agi? Agoy. Na ay nabukad na lubi. Ayun ay nabukad siya. Agpasa si Win. Mag-uwa na sa di kusog karon. Ngayon ay sobra ang fogs, no? Dito sa amin, sobrang lamig. Hindi na kailangan na mag-electric fan ka, mag-aircon, kasi grabe, sobrang lamig. Lalo na pag gabi, tapos pagkadlaon, grabe ka, tugnaw. Ang uban po diri, daghan mga anak. Kay magsige man din anak-anak. Kay tugnaw man. Here na kami sa bahay ni Sherwin. Ito may alagbati at saka pako. Ito ay igulay namin ngayon at saka gataan namin. Mayroon na kaming nahaling na kuan kalayo sa abuhan. So si Mother, nagkumot na si Mother sa gata for the Isa, tuno. kamera malagi ng gata niya. Ha? Kana magudo? Ikaduha naman na Wala din niya nagihot. Ala, impas na binangkal hurot. Sa binangkal. Sa binangkal? Ay, korot niya. Nawa to. Ayaw, yayatag niya. Ganina, naglain na bantiyan niya gapon na na. Butong ba? Ala. Allah. Wa ayaw, plehiya. Ito niya din. Asa ang binangkal? Watan ng isipin. Tindahan kay Unsa na gitagawa ni mo abeng? Ha? Binangkal. Agoy gi ah. Kuan do yung binangkal ka, tuan yung Watan binangkal. ng ibing mo. Ikaw ko akaw. Oh, Ibing din. asa ay taguan niya? Ako wala palito niya ibing dayon. Dili. Ana di lagi ihatag lagi. Ako gutong ibing dai. Gutong ibing. Bukas tanda doy. Gamay ra gani na ah. Ha? Ang kani ahos. Apilon pa ni? Ang ahos. Bawang at saka sibuyas ay iano natin. Uy, masarap ang ulam namin ngayon. Wala na pa, bulad, Mother, wala na. Wala na, bulad. Dili siya parat man, oh. Oh. Ha? Sa hinguog. Bilang kilo na to. Kuan, 120. 120 ang kilo na to, Mother.
Ang amo dito na pa man. Gihatagan din ako si Antinisa pod. Si Loy, gihatagan ako sila. Bahin-bahin. Ha? Si? Oh. Wala. There's a tanlad here. Hugasan. Hugasan natin ito mga sis. Unsa oras dahil si Papa nagtugbong ma? Agi kwa siya ni Kokoy din eh? Ah. Ikita ang baboy ni Janice. Apil ang sa ako dito ma, nagkalibanga siya. Basta kadaghan sa bahog di ay. May sentral yan na ikang kuan may. Mami may. Ay, la. Unsa man sentral? Ito, nang gamay ba? Nagkuha si Shiren. May ogat na, may ogat. Walang baboy. Hindi tayo ito pagkuhan ko. May ribo, duwag sa mo. Ikita kong baboy pring. Dagana sa bahog. Ang talok to. Daganaan sa bahog. Natuara ang sipon. Alamay, abing hilab ka na yung gamit na eh. Bugasan Janice. Hala, sige. Hilabti na niya ang bag ha. Bantay lang. Saka na sa dok. Kinsay na kilabot niya sa bag. Bantay lang gid karon na. Doy, dali, doy. Anak, doy, kabinet, doy, isa, doy. Okay na siya. Ato na ni siyang ilagay sa ating sabaw. Lagamay naman yung sabaw, Jud Mother. Ha? Ilagay na natin ang ating sibuyas, dahonan at saka bawang. Ay, humana ni hugas? Kadi, kadi lagi ninyo nigkuan, Mother. Hugasan. Why? Hugasan ninyo. Kantong gali na. Hukat naman ta. Dila ka making kuha nga kuan. Isa ako. Sentral. Pila ka mo binangkal? Pagtanong daw. Sentral isa. Ato na ilunod ang pako. Kay kumulo na ang sabaw. Unang gata. Eto, maraming pako ang nakuha ni Doy Doy. So, ha? Dagan pa dadto? Hala, dito siguro sa sapa ma, dagan nasad siguro pako dadto no. Ting pako kayo karon. At saka ang kuan, ang alagbati isunod natin pag medyo half cook na ang pako. Ito, sarap ng ulam natin ngayon. With pako. Ay! Uy, wala bitsin, Mother. Hala, Mother, luto na, Mother. Ihakok ra ni siya, ma, kay pangit lagi siya pag malata. Bawa pa niyo magilunod ang bate. Hala, grabe kalami. Ato na ilunod ang alugbati. Kay, para dili maabtan og ka lata ang pako.
Pangit siya pag malata. Mas maigi yung half cook lang. At saka yung alugbati ay i-half cook na rin natin. At saka si mother, hindi siya pwede sa half cook pala. Kahit nga no, pungag mo si mother. Eto na. Sobrang sarap ang ulam natin ngayon ha. Ginataang pako na may alugbati. So, ilang minutes lang. Pwede na ito. Ilagay na natin ang ating special tuno. Nagdaghan ra ang sabaw, mother, oh. Ha? Wow, sobrang sarap ang gulay natin ngayon, mga sis. Hukad na ta! Kaya para makapaniod to na dayon tano. Where is the spoon? Ato ni pa ilalong para nang isa. Adili na. Ikaw nani. Nya. Pag magbukal na ni ang atong kuan gulay, pwede na ni nato dayon hawason. Wala na si mother mabahugan diri kay si Brownie nandoon sa bahay. Eto. Ha? La, okay na ni siya, mother. Kaya nagbukal na, mother. Amang chapo. Where is the chapo? The chapo is very bulingit. Saan sa din yung chapo, mother? Huwag man naglabaw, eh. Oh, kanina. Here na, guys. Luto na ang atong gulay. Maghukad na ta. Kay para makapaniod to na anay hinukad nga kanon. Kaning bahaw, kang mother daw kuno ning bahaw. So maghukad na ta kay para kakaon ka sa lamig nga gulay. Ara guys. Dali di padul doy. Mas lula ka kayo. Ana. Wow. Lami kayo nagtimpla. Kay ako ang nagtimpla ani. Tama-tama lang no ang atong kuan timpla dili sad siya ingon nga parat. So lami jud siya. Nya ato siya butangan sa sabaw kay lami ihigop sa sabaw kay ulan-ulan. Kain tayo ninyo guys sa masarap na utan ha. Sino ang nakakain na ng pako dyan? Kaon ganita. Agay. Kainit ba di ay? Share na! Okay na! Kakain na tayo sa masarap na ulam. Jay! Balik na dayon. Sabaw para kay Jinjin para gatasan. Kay si Inday kanunay magtutoy. Nga naapod di ay mibulad nga goodbye head. Hindi di ay goodbye body. Kay head na malang hinaa. So, labi gyapon niya. Tiloko na to ni kay makaon pa maniagod no. Ulo lami biasad ng ulo si Doy gama siya sa lasa. Pas ka karon bader. Utang mo bader. Ato ni siyang butangan kay para naatay sabaw na higupon. Kisa ingon nga bawal sa high blood ang munggos. Bawal sa mga arthritison ang munggos. Bawal na siya sa arthritison. Ito, lingkod doon. Doy, isod sila diri, doy. Dili, silog. Ang Moderna. Alay silog. Ano yun? Doy. Kung ito dayon na doy, ha? Ato ni tiloko ng sabaw kay lamig kaayo. Kung ano, kalayo ka ron. Ano yung ko diri, bing? Lamig mahigop sa sabaw po. Ginataan. Dot. Sibog kay si Mother Mandani. Si Mother Dana. Muni ang tinda ni Madam katong munggos ha. Ay imo ingani? O imo na ha. Ako dayon, me. Ha? Ay. Mother, come here na. Ay, bigyan, ikaw isa ni Ninday. Gina. Pag-free na, babe. Eh.
Amen. Wa may kadungog. Plato. Amen. Mama! Alin na mo, ante? Tingay! Kaya utang. Ay, kamong doy. O, dira na. Kutsara kang abing. Utangi. Uy, day. Kaon ka buhat abing? Ha? Nagkabulingit mo sani sa dinuwaay sa pita ha, bantay din mo. Usapan, wa naman diya lain sudan, maura man naa. Kaon ka dani bulad? Ha? Ay, ako na ba? Mo ha? Ano yung kaon mo doy? Sige na, kaon na. Aman mo sabaw. Dira sa bao. Basig mayabo na danat din. Na impas ginaakaron. Ma. Kain tayo guys, tanan. Kamay ako no. Kain. Hislo, mahilusan doon ay mo. Sulutoy diha. Oo, dito sa bao. Sige na. Kaon dot. Naon na. Pagtarong. Naon kay lami ang sudan ha. Baka sudah bato baka. Na, ate ka sa bao. Hindi ako sagot. Kaon ta kay baka na ni. Ay, sus, mga yago na diha diya mo. Ikaw na kutsara. Ayaw. Unsa baka gihawon? Duy-duy na nang ato ihawon. Oo na. Tambok. Uwi na. Ha? Di mo, di ba lang sini doy? Ayaw pa ko na ni Dot kay halang ha. Nasi ang tinday, tuwa sila nagchika-chika sa ni Mother. Hapkok ka, Jen? Hapkok la? Wala man. Agoy, ang pakinding-tinding ba ng apigan? Ikuan ka na kay basig balintong ng bangko, Mother. Tekay ang siya. Na. Kanaog na doy. Unday. Kanaog na kay na mabulikat kini mong kaon ta tanan. Ha? Halang? Ngangan. Hindi ngangan. Hindi ngangan. Sinso ngangang. Ang sinso ngangang. Tingnan di abing. Ngangan. Ito pagkaog luto ba? Papa mo doon ma. Kaon na, kaon na. Ang pagkaon. Sorry, Juan. Sorry. Hindi oh. Narabing, Dot. Nangaon ta. Na kinamuto na po na karon. Ayaw ba? Sa Nala nga malinin. Aw. Ako na ba ni? Kaon ka man. Pagkaog nagluto ba? Kaon na. Ito man na. Ikaw na mo din. Ang ibing no. Ngiti lang beng. Ay pagkampen sa tayo sungitan na karon. Mo, sabi bing mo. Apay dagan pa ko dato day. Ano nito? Matilok. Ha? Dapat matilok. Wala matulog ka. Wala. Ha? Ang saan ipilit pag lubig? Ha? Bada? Yan sudah na top ako. Kaon na Dot. Ngayon, matarong karon dulot mo yo.
Ay, kana. May Ikaw lang. pasabing ho. Abayi ni karon ni. Ito doy. May pasabing ho. May magpasungit out gahapon. Ikaw na. May pasabing. Pag naman, sirat yung kasama. Ako rin. Ikaw na, Dot. Ha? Pero kanon. Very good. Dugang ka kanon? Ha? Abayi mo. Kaon, Bing. Pagka, anong kanon ni mo ho. Doon na lang. Aon dot. Doon, di ka ni mami sa ako. Pero paakahan ka dito. Ano sa bawang Sherwin, ho? Embryo. Ay, amday. Higop, amday. Ayan, wala. Eh, wala anak. Kaon na, Bing. Kay narabay ngangang. Ha? Oh, Abas na nga. pagdalit na mo diha. Ha? Hindi na, higop sa bawo, oh. Sige, dali. Kaon sa kanon. Naabayi na mi. Wa na bahugan ni Mother, kay wa naman si Brownie. Wa na, naguba ang naong ni Brownie. Oy, mil-mil og maayo. Nangasawa man si Putot na ang mga laki nga iro kay adto man dito, daslakan siya. Na kay mga dagko kay iro dito. Tapos na kami kumain. Ang mga bata nagduwa-duwa na pud ni karon sa silong. Ayaw mo pagduwa sa silong ha, pa di mga bulingit. So, thank you so much. Busog kami sa masarap na ulam. Ayan si Sherwin. Muuli na po na si Sherwin karon. Dalhang baka, did. Ha? Eto, maraming salamat sa inyong lahat. I love you all, guys. Si Inday Bariday. Ay. Diara. Bye-bye.